and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Sunda kung unsay buot na kung ipabuhat ka nimo. Kung gusto ka bang makitang buhi ang imong asawa nga si Jesly John. Unsa? Dala ko na ka, sir. Bullshit! Namati ka ba dako? Sorry. May gikasulti ko dire. Dili ko interesado kinsay imong gikasulti niya ang mahinungdanon nga mamati ka dako. Kung gusto ka pa bang mabuhi ang imong asawa. Utang bot. Ayaw sa gilabti. Ayaw ninyo sa pasakiti. Pamati ka naman! Pamati! Chief, palihog. Dihalang mo na mo. Ayaw mo pagsunod ako. Utang bot. God. Usa ka babae nga isog kayo nga mitawag nako. Ug buot niyang sundo nako ang iyang ipabuhat ako. May mga tao ko nga mong pick up nako din sa Susa Subdivision. Diyan ako sa skina. Niya ko nusula diya magpaabot nako. May sakinan nga nagparking din eh. May auto nga nagpaingon din eh. Umibusina. Mga taong armado. Ha? Hinaya ko ninyo. Erga bro! Sonahan bro, mo right on tadi. Nadiya ang entrance sa subdivision nga namutangan ron ni bro dyan. Okay, bro, Chuck. Bantay bro, may auto din kasugat. Nagkusok kayong padagan. Kasi picture ka sana. Tawa na. Sandi lang bro. Ila ito na ginutong. Nagpabot si bro dyan na ito. Madalita. Elliot, tawagon ako siya nga doon lang ta. Umagat siya na ito. Eh, mga pulis na ba kung nag-imbestiga dito. Di ba makunta bro? Dili ba kontak, bro, Chuck? Di ba? Nagkontak ko na ko di Blandugay. Ay, pasig may milagro may tabo, bro. Sa? Oh, mula pa sa bro. Morning ka na. Di ba ano niya? Ano to sa subdivision, bro? Chup! Guard, pagsusi ka, yes may skina, ligliko mo diha. Suma, nariya ang bahay puya ni Bro John. Ikapalisus pagtultul kay nakulilag ng mga tao, mga pulis. Yung sa guard. Ay nakusabot ining wala to si makontak na. Okay, bro, okay. Ayaw ka blaga bro, amo ka mo nituron. Ako na. May mga tao kuno nga may pasakay ni John sa usa ka autong gray. Mao na sulti atong tigo nga babae nga ako nasugatan. Nga mao tayo akong pakasayran, mga bro. God, kung mo, nakuha si John sa masakop sa organisasyon. Uli lain, katong auto nga itong ikasugot ka niya. Dili ang kulong, usok kayong panagan. Dakong posibilidad, nasakay na to si John. May posibilidad. Sige, tawagin yung masakop sa kausa. Kinahanglan makita ang masunda na to ang mga sakyanan. Ipagamit lang ang drone sa pagpangita nini. Diri sa among dapit, may kinganlan og John Gregory Carlson nga nagsamok-samok nato. But anyway, nakuha nato ang iyang asawa. And I'm very sure na makuha na usab namo kining tawhana. Misalig ko nimo, Senador Regina, labot ini. Okay, Chief Devon. Ano sa problema? Pahibog ka lang, babe. Salamat, Master. But sa akong tanaw, kaya namo ning maong problema diri ug hapit na kini masulban. Okay. Okay, bye, Chief Devon. Bye, Master. Oh, si Senador Regina kini. May video call. Hello, Regina.
Chief Devon, good news. Good news. Sa ako ng gisaad nimo, nagmalampuson ang atong mga tao. Di ana sa among mga kamot, si John Gregory Carlson. Unsa? Mao ba? Very good. Good job, Senator Regina. Makikita ka man kaha niya. Amo siyang adamon para kanimo, Chief Devon. Okay. Tag di ba mga ungas nang imog-kamot ang mga bukton. Sugot kinong pagkapos mo gamit na kanina. Ay, nang akong asawa. Ay, Jesslyn. Kumusta ka na, John Gregory Carlson? Senador Regina. Nagkita na gid kita. Ikaw ang nagpakidnap ni Jesslyn! Ikaw ang... Ayaw kog sakahi sa tingog, ha? Kiwa kay katungod gamuhimo na ko ni anak. Mga salbahis mo. Kamu may nagpakatap sa makamatay ng virus. Aron mga matay ang inusinti mga tao. Mga wa mo'y kaluoy. Mga hayop mo! Hilap! Kung gusto kang mabuhi pa ang imong asawa, ayaw dumagi ang akong kalagot ni mo! Mitawag siya. Huwag nahibaw ka magkinsa kining mitawag dyan. Ang suod mong higala, si Mata. Sa... Pamati ang iyang tingog. Akong i-loudspeaker. Hello, Matt. Hello, Madam Regina. Mayo kay nanawag ka. Kay di akauban ko ang suod mong higala nga si John Carlson. Nangumusta ka nimo? Pagkumustahay ka mo, sa dili pa siya mamatay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!